piso nang inahanglan kita og igong gusto. Dili mawadan o baglaw, Senyor Santo Niño, ikaw ang among gihandom. Maayong gabi, Bogohanon! Ako si Shane Kimberly Salas, napulo og siya ang panuigon. Mapasigarbuhong nagarepresentar sa Barangay Bugtod, Barangay Lourdes, Barangay Dakit, Barangay Lapaz, o Barangay Panday! Nagagikan sa klasteranong nagpagbarug sa lunsay na tinuha. Gipantay sa pasalamaton o hugot na pagtuo. Gibansay sa maambingong karansa sa sinulo. Ang tribo na kayusa sa klasteranong dos. Viva Senyor Santo Niño! Viva Pitsinia! Candidate number 2. Gugma sa kahitasan, garbo sa kinaiyahan. Maayong gabi, Bogohanon! Ako, si Jillian Marie Kumalan, napulo og 5 ang panuigon. Mapasigarbuhong nagarepresentar sa nagahimutang mga barangay. Barangay Kugon, Taytayan, Bulambato, Don Pedro, o Barangay Kaya, ang tribo madasigon sa Cluster 6. Viva Senyor Santo Niño! Viva Pitsinia! Candidate number 3. Ang pagpakabanas sa atong katawhan, maong isang bugtong pamaagi sa nasudlong kalambuan. Sama kini sa pagsubang sa adlaw, bago ang kinabuhi ug paglantaw. Maayong gabi, Bogohanos! Ako, si Genevieve Katampo Alburo, 20 anyos ang panuikon, nga nag-representar sa pundok sa Katanunang Glongs. Viva Senyor Santo Niño! Viva Pitsinia! Candidate number 4. Kini nga selebrasyon dili lang mahitungod sa katahong o talento. Apan usa ka halad sa pagtuo o pagpasalamat sa atong Senyor Santo Niño.
Pinaagi ni ini, dala nako ang mensahe sa gugma, paglaom ug paghiusa nga nagpadayon sa matag bogohano. Maayong gabi, dakbayan sa Bugao! Ako si Eliza Nicole Pedrano, 20 anyos ang panuigon. Mapasigarbohong nagarepresentar sa Barangay Aninang Sur, Barangay Aninang Norte, Barangay Binabag, Barangay Banban, ug Barangay Malingi. Ang hugpong nga gibansay sa kusog o kaliton sa pagtuo o tradisyon, ang kultura Malbinanbanon. Viva Senyor Santo Niño! Viva Quezon! Candidate number 5. Sinulog, usahang kahalandumong piyesta nga nagapadayon sa atong buhi nga tradisyon, pagtuo o kultura. Kini usa kapag sa ulo, sa gugma o dakong debosyon, alang kag Senyor Santo Niño. Maayong gabi, Bogohanan! Ako si Debra May Tero, napulog walo ang panuigon o nagrepresentar sa Barangay Gairan, Santo Niño, Sambag o Carbon, ang hugpong sagasa sa kahitasan. O ako nagaingon, ang tiunay gasa, maong dakong gugma, pagtuo o debosyon, ngadto kay Senyor Santo Niño. Sampit kay Senyor, Viva Petzerian! Candidate number 6. Sa amihanang dapit sa subok, adunay usa ka paraiso, diin nahimutang ang dakbayan sa Bugo. Mag-ambahan kita sa pagsaulog sa Sinolog Festival. Halad ug pagpasalamat sa balaang Senyor Santo Niño. Maayong gabi, Bogohanon! Ako si Heart Valerie Abali Pisole, 20 anyos ang panuigon o mapasigarbuhong nagrepresentar sa Barangay Sudlunon, San Vicente, Santo Rosario, La Purísima Concepcion o Barangay Nailon. Kami ang tribong kabatan-unang masadyaon, muingon ka ninyo. Viva Senyor Santo Niño! Viva Victory!